Panultihon 26. Ang pagdaig dili angay alang sa usa ka buang-buang, sama nga ang yelo dili angay sa panahon sa ting-init o ang ulan panahon sa ting-ani. Ang tunglo nga walay kipasikaran dili makadulot, sama kini sa mga langgam nga sayaw nga musaylo lamang. Kinahanglan latiguhon ang kabayo, bukaduhan ang asno o hampakon ang buang-buang. Ayaw tubaga ang buang-buang sumala sa iyang kabuang, aron dili ka mahisama kaniya. Tubaga ang buang-buang sumala sa iyang kabuang, aron dili siya magtuo nga maalamon siya. Ang tao nga magpadala og mensahe pinaagi sa usa ka buang-buang, sama ra nga nagputol sa kaugalingon niyang tiil ug nanghita lamang og kasamok. Ang panultihon sa usa ka buang-buang walay kapuslanan, sama kini sa mga tiil sa usa ka bakul nga walay gamit. Kung daygon nimo ang usa ka buang-buang, sama ra nga gihigtan nimo ang bato nga gibala sa imong tirador. Ang usa ka buang-buang nga mosulti sa panultihon sa mga maalamon, sama sa usa ka hubog nga nag-ibot og tunok nga diha sa iyang kamot. Ang mopatrabaho kang bisan kinsa nga buang-buang o palahubog nga iyang hikit-an, naghimo lamang kadaot sa tanan. Ang buang-buang nga bubuhat pag-usab sa iyang binuang, nahisama sa iro nga mukaon sa iyang sinuka. Mas may paglaom pa ang labing buang nga tawo kay kaniya nga naghuna-huna nga siya maalamon bisag dili tinuod. Ang tapulan dili gustong mugawas sa balay ug moingon lang, may leon man gud sa kadalanan. Ang tapulan nga nagligid-ligid sa higdaanan sama sa pultahan nga mag-abli-abli diha sa bisagra niini. May mga tawo nga naghinubra ang pagkatapulan bisan gani sa paghungit sa ilang pagkaon. Ang taong tapulan naghuna-huna nga mas abtik siya kay sa 7 ka tawo nga makahatag og mga maayong katarungan. Ang tawo nga mag-apil-apil sa panaglalis may sama sa tawo nga nanakop og iro pinaagi sa paggunit sa mga dalungga niini. Ang usa ka tawo nga magtinunto sa iyang isig kaingon ug unya maingon nga nagkomedya lamang siya, nahisama sa usa ka buang-buang nga nagdula-dula og makamatay nga hinagiban. Kun walay sugnod, mapalong ang kalayo. Kun walay libak, muhunong ang panaglalis. Ang uling maoy makahimog baga, ang sugnod maoy makapasiga sa kalayo, ug ang mga samukan maoy makahaling sa panaglalis. Lami kaayo ang libak, gusto gayud kita nga mulamoy niini. Ang sulti nga dili matinud-anon o naglilong sa imong ginuuna, nahisama sa dili maayong plata nga gihalop sa baratuhon nga kulon. Ang tigpakaaron ingnon nga nagtago sa iyang pagdumot, pinaagi sa mga pag-ulog-ulog. Nindot kining pamation apan ayaw siya tuuhi, kay ang iyang kasing-kasing puno sa pagdumot, mahimo nga taguan niya ang iyang pagdumot apan makita sa tanan nga ang daotan niyang binuhatan. Ang mga tawo nga buot unta mulitag sa uban, maunay niini. Ang mga tawo nga magligid og bato, maligiran niini. Ang mga pulo nga bakak nagpadayag o pagdumot ngadto sa hingtungdan, walay laing mahimo ang sulti nga dili matinud-anon gawas sa kadaot.